Hayig soon maayong adlaw or maayong gabi. Another day and privilege nga makashare ko sa pulong sa Ginoo sa inyo ang tanan. And ang akong i-share sa inyo karon makita sa Job chapter 1 verse 21. Kini nga passages nagahisgot about sa katong pagsulay kay Job, no? Di ba gisulayan si Job ni Satanas with permiso sa Ginoo. Ana siya diriya sa verse 21, mingon siya na tawo ako nga hubo ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo may naghatag ug siya usab ang nagbawi dalay ko ng iyang ngalan. Nga na ang kanang ka-faithful ni Job sa Ginoo. No? Giingon niya dire nga natawo ako nga hubo ug mamatay usab ako nga hubo. No? And kung atong i-reflect ang gingon ni Job sa atong kinabuhi, mo nang reality sa atong kinabuhi, no? Natawo ta nga hubo ug mamatay usab ta nga hubo. It because mo nang giingon sa iyang pulong, realidad jud ang kanang kamatayon sa atong kinabuhi. But unsa man ang body sa kini nga passages about sa life ni Job, di ba? Si Job mao ni ang kinang bantugan dato dagan kayo kanang mga kabtangan and faithful siya sa Ginoo. Always siya naghalad og kanang mga halad nga sinunog, even nga wala siya kanang nabuhat nga mali, para kanang mas putli pa jud siya sa Ginoo, maghalad siya og kanang halad nga sunugon, no, para mapasaylo lang ang iyang sala. Kini nga scriptures gina-emphasize or kini nga passages gina-emphasize about sa kanang mga nawala kang Job, no, nawala ang iyang mga anak. It because gisulayan ang iyang pagtuo sa Ginoo. Namatay ang iyang mga anak. It because gisulayan ang iyang kanang pagtuo and even man ang iyang kabtangan, no, nawala. But unsa ang ingingon ni Job diri sa verse 21, no, sama sa kong gingon ganiha nga makita sa Job chapter 1 verse 21, ana siya nga natawo ako nga hubo ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo may naghatag ug siya mausab ang nagbawi dalay ko ng iyang ngalan. Si Job ang nag-ingon ana. No, nga na ang faith ni Job, bisan naka-experience na siya og kanang pagsulay, no, bisan naka-experience na siya og kanang dili maayo kanang worst na jud, syempre family ni mo lisod kayo na siya, kumbaga dawaton nga mawala ang imong mga anak, no. But unsa ang giingon ni Job? Dalay ko ng iyang ngalan, dalay ko ng ngalan sa Ginoo. Now, unsa man ang atong pwede matun-an sa life ni Job, no? Reflection. Kung gisulayan ang atong pagtuo, kung gisulayan ang atong kanang faith, no, diha sa Ginoo, pilion nato ang kanang butang nga makadasig sa atoa, and atong i-testify ang atong kinabuhi nga dili mag-question sa Ginoo, no. Ilikayan nato na siya. It because sulayan man ang atong faith, but mag-expect pagkahuman sa pagsulay sa atong kanang pagtuo sa Ginoo, ang kapalit ana or ang puli ana unsa blessings or kanang mga kalipay, no, i-restore pod usab ang mga nawala sa ato ang kinabuhi.